Good day mga lagan. Before the 2025 ending, gusto ko lang magpasalamat sa tanang suporta sa atong paglawig sa social media. Taliwala nga medyo may aksyon na ta sa paghunong. Apan ang pamilya maoy nakapadasig sa kinatibuk ang panaw aron makatod sa bisan unsang kalihukan sa atong maabtang laagan. From trail and fun run, information o kalihukan sa pagamanan. Ang inyong reactions o shares mo idugang nakaaghat aron mo padayon sa unahan. Sa pagtapli sa tuig 2025 o pagbanos sa tuig 2026, laomi nga padayon tang mapadayag ang nagkadaiyang kasayuran paugnat sa kusog ug uban pa nga angayang masayran sa kadaghanan. Daghang salamat sa 26,000 nga followers. Ang inyong paglantaw, reactions ug shares mao'y dugang kadasig aron makalahutay sa challenges dinhi sa social media nga katikaran. Daghang salamat ug malipayong bag-ong tuig sa tanan.